Nanawagan si Cebu City Mayor Nestor Archival sa tanang mga barangay kapitan nga magkahiusa inay magbinasulay sa pagsulbad sa problema sa basura sa dakbayan. Ano ang report ni Alan Domingo? Kini ang video nga kuha sa kawani sa Cebu City Hall diin gihuwad ang mga basura sa ganghaan sa Block 27 sa Barangay Mabulo diin gihimong transfer station sa mga basura. Matod ni Mayor Nestor Archival nga wa matud papasudla sa transfer area ang mga dump truck sa Barangay Mabulo tungod kay wa kini masegregate ang ilang basura. Ni-permita niya kay duol raman ang Mabulo sa Block 27, so nagsugod siya. But kagahapon iyang gida ang iyang mga garbage dito. I think there were 5 or 6 trucks nga gusto niya ihuwad. So unsegregated. So giingnan siya sa atong mga staff dito nga, sir, kami composting raman mi dire. Dinhi sa Block 27 sa Barangay Mabulo giproseso ang mga basura. Ang malata ilahi himuong abono samtang ang di malata ilahi ug mo na siya dadon sa labayanan sa basura didto sa lungsod sa Konsolasyon. Gipadayag sa mayor nga higpit ang lagda sa LGU nga transfer station lang niadtong segregated waste ang tugutang makasud sa dapit ug dili ang gasagol-sagol nga mga basura. Gidugang niya nga adunay mga dapit sa barangay o sa syudad nga adunay susamang pasilidad diin lahiundaan ang mga basura aron gamay na lang ang dadon ngadto sa labayanan sa Konsolasyon. Dili ko kasabot niya. Inya ang city government mo dautan kay ang mayor kay wa niya palabaya. And then kinsa may dautan ana nga didto manino niya gilabay sa daan. Samtang iklaro ni Attorney Daniel Francis Arguido, ang barangay kapitan sa Mabulo, nga segregated ng daan ang mga basura. Sa balay palang daan sa mga mulupyo, diin istrikto sila sa no segregation, no collection policy. Tungod sa kadaghan sa ilang mulupyo, niabot og ingon ato kadaghan ang ilahan na kolekta nga segregated waste. Segregated to. So sayop na ilang giingon nga gikuan, isuhan kay dili segregated. Ako, to tell you frankly, I am very proud sa ako ang barangay ug sa ako ang mga constituent diri sa Mabulo because for me 90% among compliance sa segregation. Gidugang sa kapitan nga wa sila masayod nganong gipahunong sila sa pagsulod sa ilang basura sa transfer area tungod kay doon naman sila'y pagtugot gikan sa mayor. Matod ni Arguido nga gihimong transfer area ang ilang barangay nga wa matod pagani mo coordinate kanila ang City Hall o wa sila mosupak kay didto pod sila sa Block 27 nagpahigayon sa waste shredding operation. To tell you frankly, ang nahitabo sa Block 27 is simply a reflection on how Mayor Archival manages the affairs of the city of Cebu. Karon ba ko kasugat o grabe ka unprofessional nga mga public official. Samtang giangkon sa mayor nga nakasinati karon og krisis sa basura ang syudad human nasira ang Binaliw landfill tungod sa nahitabong trahedya. Doon na siya'y panawagan. Nangyo ko sa kanang environmental groups or environmental committee, please find solutions also. And we will be willing to do that solution. Dili nga atakihon nimo, you're attacking the government where you are part of it. Kauban si Philip Patricio Grod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.